Sa Dumaguete City, Negros Oriental, gusto nang mo-resign ang pipila ka mga hospital staff sa Negros Oriental tungod sa nagsugwak nga mga pasyente nga gitakbuyan sa COVID-19. Sa virtual media briefing sa Provincial Health Office, gibutyag ni Dr. Lilan Estacion, spokesperson sa Provincial Health Office sa Negros Oriental, nga gusto na silang mo-resign sa ilang kasagmuyo tungod sa ilang kakapoy. Sa pagkakaroon, nagkuwang na ang mga hospital beds sa upat ka mga private hospitals. Puno na usab sa mga pasyente sa COVID-19 ang Negros Oriental Provincial Hospital. Giangko ni istasyon nga naghuwat pa ang Provincial Interagency Task Force nga magtigom aron kapangitaan ug kasulbanan ang kakuwangan karon sa mga hospital beds ug ang pagsaka sa gidaganon sa mga pasyente nga gi-COVID. But we will have an emergency meeting with the provincial IITF in order to address, kaya there are many issues to be addressed